Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon, anya na kita sa ikakawhaan og unom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Atol niini nga Domingo, gisaulog sa simbahan ang National Seafarer Sunday o ang Domingo sa Magdadagat, ug usab gisaulog usab sa simbahan ang Migrant Sunday o ang Domingo sa mga lumalangyaw o mga migrante. Happy National Seafarer Sunday alang sa atong mga kaigsuonan nga nanginabuhi diha sa kadagatan. Mga mangingisda, seamen o seawomen, mga marinero o mga crew sa barko o uban pa. Og Happy Migrant Sunday usab alang sa atong mga kaigsuonan nga lumalangyaw o mga migrante. Mga igsuon, adunay mga higayon nga daw makaingon kita nga kita ang nakapanag-iya sa kamatuoran. Og mubati kitag kabalaka, kahadlok, kaselos, kung adunay uban nga magpadayag sa maong kamatuoran. Apan si Jesus diha sa atong ebanghelyo karon nagdasig kanato sa pag-abli sa atong panghuna-huna alang sa atong mga kaigsuonan nga buot usab nga mosangyaw sa kamatuoran mahitungod sa atong Ginoo bisan pa man kung dili sila kauban sa atong panon. Diha nining Santos nga misa atong halaran og espesyal nga pag-ampo ang atong mga kaigsuonang mga marinero o seafarers ug ingon man usab ang atong mga kaigsuonan nga lumalangyaw. Hatagan nato sila og mayong panghuna-huna, mga pag-ampo, aron nga sila magmakanunayon og mulungtad sa ilang pagpanrabaho, magmakanunayon sa kabuotan og maligdong sa ilang pagpanginabuhi. Og sama sa gihapon, ato usab hinumduman ang mga katuyuan o intensyon sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ingon man ang mga katuyuan sa tanan nga nagasunod nining misa sa telebisyon o nagatanaw usab niini sa atong YouTube channel. Ang mga intensyon nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor o ang mga intensyon sa atong production crew. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo kaninyo. Mga igsuon,
Maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios didto sa langit. Dadaig sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Diyos sa mahal maka
magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy o pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nga na sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga Numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya. Ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises. Ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha na kanila ang espiritu, nanagna sila, apan sa hamubo lamang nga panahon. Duha sa kapituan ka pangulo, nagpabilin didto sa kampo. Ang usa si Eldad, ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu. Ug apil sila ni adtong gipanglista, apan wala sila makaadto sa tolda. Busa, nanagna sila didto sa kampo. Unya usa ka batan-on nidagan ngadto kang Moises ug niingon, si Eldad ug si Medad nangagna didto sa kampo. Og si Josue nga anak ni Nun, alagad ni Moises, ug usa sa iyang mga sinaligan niingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kun ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan, ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga sugo sa Ginoo, maghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo, maghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo magalima sa kalahan. Ang kasubuan sa Ginoo kasaligan, magataw kinadman sa tayong ayanon. Ang mga sugo sa Ginoo nagatag o kalipay sa akong kasing-kasing.
sa Ginoo mahalinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasubuan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo nagatago kalipay sa akong kasing-kasing. Bisan ang imong sulubong nagabantay ka nila, makugihon kayo sa pag-amping nila. Apan kinsay makasusi sa nakulang, linis ako makalapasan na tinabuan. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Sa sala sa pagkagarbo samtang imong sulugoon, ayaw kini paharia kahanako. Unya walay kapasangil kahanako, huwag maglingkawas ako sa bugat nga sala. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Tinutlo, gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nga ngadunot o ang inyong mga bisti gipangutkot sa anay. Gitay ana ang inyong bulawan og salapi. Og ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo. Og sama sa kalayo magaut-ot sa inyong lawas. Niining katapusang mga adlaw nagtipon tigom kamog mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan nga wala ninyo ihatag. Ang mga mulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dinhi sa kalibutan, luho kaayo ang inyong pagpuyo, og nagpatuyang kamo sa kahilayan. Gipatambok ninyo ang inyong kaugalinon, taggana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan niingon kang Jesus, magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Kayang dili batok kanato, dapig kanato. Timan-i ninyo kini, ang upainom kaninyog tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Ug mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa ako ng usa mo kakamot, makapahimulag kanimo gikan kanako, utla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong mga igsuon nga nagsunod diha sa telebisyon or another social media platforms ug kaninyo nga ania dinhi sa atong kapilya, mga igsuon ko diha ni Kristo, ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa atong kasing-kasing. Suma na sa atong gilitok o giawit. Ug ang maong mga sugo, magdala kanato ngadto sa panaghiusa, communion. Ug ang panaghiusa, adunay kalipay nga dala. Mga igsuon, sa atong pagkabot niining maong panaghiusa ug niining maong kalipay, gikinahanglan mabatunan nato ug bansayon nato ang pagkaabli, openness, welcoming attitude. Mao tinga ini una na akong punto ning akong pagpaambit karon mga igsuon. Kay lagi militok ta ug atong giawit nga ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa atong kasing-kasing ug ang maong mga sugo magdala kanato ngadto sa panaghiusa ug ang maong panaghiusa adunay kalipay nga dala. Ug sa pagkabot nato nianang panaghiusa ug kalipay, kinahanglan mabatunan ta nga magmaabli ta, openness, welcoming attitude.
Doon ako'y mga sanglitanan, examples nga kita unta abli, kita unta na atay welcoming attitude. Karong Domingo ha, gitawag sad ni nga Migrant Sunday. Nya, kumusta ang atong pag-accommodate o kung makailata nga kini usa ka migrant o sila nga mga migrants karon? I think they deserve and we should have the welcoming attitude ni ini. Kinahanglan ablita aning mga tawhana, kini nga klase sa mga tawo. For sure, malipay yun si San Pablo. Kasi si San Pablo, usa ka migrant. Wa lang siya mo settle o usa ka dapit. Nagwadto siya nagkalain-laing mga dapit ni istargid siya didto aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Ug salamat sa welcoming attitude, openness sa maong mga tao nga giadto ni San Pablo, nadawat ug nadungog nila ang maayong balita sa Ginoo. Ug padayon ta nga mo sanong ni anang maong misyon nga gisubay ni San Pablo mga igsuon. Kung doon na tayo mga mahinabi ba, na mga mingon sila, no? Dili inyo nato, no? Dili pareha nato kutis, di pareha gitsura. They are migrants. Hopefully, we have the welcoming attitude. Ablita. Dili nato sila iitsapwera. Napasaylaing sanglitanan mga igsuon. Panahon sa lockdown ba? Kainom mo? Panahon sa lockdown, diakono pa ko adto. Dunay lockdown lagi, so di pataka og lakaw. Apan nalipay ko nga didto sa akong parokya diin ko madistino. Bisan lockdown, abli ang simbahan. Uban ang mga pag-observe lang sa protocols. Kana ba? Ang simbahan, abli unta. Dili siya sarado, dili siya managlain, no? Maybe katong akong gihisgutan panahon sa lockdown ang simbahan abli, hinaut diri lang ang simbahanan, the structure, the building mo'y abli, kundi ang atong kinaiya, isip simbahan, abli ta. Ngadto sa panginahanglan sa uban, magmaablita. Last na lang nga sanglitanan, doon na para ba ko'y next nga mga punto. Sa pagkabata nato, malingaw tingaytaan ang gitudlo ni mama, ni papa, o ni teacher, close, open, close, open. Dili ba? Close, open. Wa lang ta magpabilin sa pagka-close. We have to learn to open. Kay lahi rabag sign kung nagpabiling close, bati na siya, basig naa kay kasumbagay. We have to be open. Di tapabilin na close. Close, open. Close, open. Sa bata pata, gitudluan na di ay ta sa pagka-welcoming, pagka-open. Ari ko sa next point. Sa pagkaabli nato mga igsuon, magmatngon ta. Be careful lang. Di mo kumpiyansa. Kaya nga naman, doon ako'y duha ka i-share ninyo. Kining pagkaabli, usahay gamito ni sayawa. Usahay dinhi sakyani sayawa. In what sense? Unsa-unsang pagi ha? Kanang nanabay pagkaselos. Kanang magselos na gani ta kay kani siya, grabe ra ni kay ka-accommodating, uy, grabe ra sad ani niya ka-open, uy. Magselos ta, mangigi ta.
Uba kaha, magsugod na ang panag-indigay. Bantay ta, maunay pamaagi sa yawa. Ang yawa, in English, devil, suma na sa kung nabasahan. Devil, the one that divides. Kaya tanawa, kung baliw ng pulong yawa, away. No, bantay ta. Kay kun ang atong pagtanaw ang pagkaabli sa usa ka tawo, mura na tagmangigi, ngano inanak ka kay siya ka-accommodating o ka-welcoming, magselos na niya ta, niya makakos na o panag-indigay, bantay ta. Mga igsuon, ang pagselos na atay hinaut-dili na siya mo'y magpasulabi. Sa atong pagkaabli, anaunta ang pagkamabinantayon sa kaugalingon. Jealousy versus vigilance. Pagkamabinantayon. Mao nga isa ni ang gi-emphasize sa later part sa atong gospel karon nga dunay isog nga mga pulong ang atong Ginoong Hesukristo, mga isog nga pagmaymay, exhortation. Saya bitaw giingon, kung ang usa nimo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Kung ang usa nimo kamata makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Sa kang San Mateo, lahi iyang formulation. Kung ang usa nimo kamata, mahimong hinungdan nga makasaka, lugita kini. Strong ni nga exhortation nga magmabinantayon ta, nga kung kabantay na ta nga iya ni sayawa, makasa ta, andang yun pag-let go dayon, putla dayon. Ayaw na, tayong paha, tas ang kwanon di, gantay ta. Sa ato liging pagkaabli, naasad i-partner yun ang pagkamabinantayon. Yes, pagkaabli, usahay, dili di ay kinahanglan nga magselos ta. Kundili, ang atong pagkaabli, uban na nato sa pagkamabinantayon. Nataas-taas na kung wali, ako ng undangon kung kabantay mo. Mga igsuon, sa atong laraw sa pagkabot, sa panaghiusa, communion, and to reach that joy, sa ato sa pagkabot, sa kalipay, nga dala sa panaghiusa, hinaot, ablita. Sa atong pagkaabli, dili yung tatamada sa jealousy, o mangigita, magselos ta. Kundi ang atong pagkaabli, atong udanan sa pagkamaminandayon. Kung yan ang pagiha, anaa ang tinuod na panagiusa ug kalipay. Hinaot taunta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, rumatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Magampo kita ngadto sa atong langit ng Amahan ug sa walay pagpihig siya ang naghatag og grasya sa matag usa. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tibuok simbahan ug mga nangulo niini kanunay magpanalipod sa mga kabataan gikan sa mga tao ug mga butang nga makapahilayo kanila sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga lideres sa atong gobyerno maningkamot unta nga makahimo og maayo ug malungtarong mga programa alang sa kaayuhan sa mga seafarers ug mga migrante sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ngalikayan unta nato ang tanang matang sa diskriminasyon tungod sa kaliwat, sexualidad, tinuuhan ug estado sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dili unta kita makaangin sa mga kabataan nga mahilayo sila sa Ginoo, kundili mahimong instrumento sa pagpaila o pagpasuod kanila ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo unta ang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ang halangdong Teofilo Kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kadtong mga nangamatay nga wala magmakuli pagsakripisyo sa ilang kinabuhi tungod sa pagtuo, makadawat unta sa ganti nga gisaad sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios among Amahan, dili ikaw buot nga may usa kanamo nga mahimulag kanimo. Ampingi kami kanunay sa imong grasya ug dungga kining nga mga pangamuyo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Kristo sacrifice sa Diyos. Alas pagkain mayan sa alam sa O Dios sa kaluoy, dawata nga mong mga halad, ug himuha kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gahasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Jose Palma, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Panagdait, peace, kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan,
Gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.